Mga igsoon, ani ay mga katuyuan atong iapil sa atong mga pag-ampo. Misa pasalamat sa tanan sa Ginoo. Pamisa lang sa makalag ni Reynaldo, Uloy, Bernard, Romeo, Estelita, Carding, ug sa kalag nga tanan. Along sab sa kalag ni Andrew, Juan, Herberta, Sergia, Perfecto, Wilfredo, Benito, Maura, Crispin, Lilia, Emeterio, Lucia, Bucasio, Rosalina, Nicolas, ug mga kalag nga tanan, ug alang usab sa kalag ni Caetano Jr. Pamisa salang sa mga kalag ni Victor, Jeremias, Ananias, Anicia, Perfecto, ug Sofia. Pamisa lang sa mga kalag ni Crisologo, Iheno, Eulogio, Cesar, Albino, Sulpicia, Alberto, Remedios, Pidel, Giliano, ug Catalina. Pamisa lang sa mga kalag ni Gloria, Julieta, Santiago, Galicano, Esther, Nicasia, Sinon, Basilia, Inacio, ug Emeterio, ug mga kalag na walay naghandog. Halad alang sa kalag ni Toribia ug sa mga kalag na tanan sa purgatorio. Pasalamat sa mga grasyang nadawat, labi na sa maayong panglawas, gikan sa Ginoo, Holy Spirit, San Juan, Mother of Perpetual Health, San Pedro, San Miguel, San Gabriel. Pasalamat sa proteksyon sa pag-duty sa hospital ni Maria Turupil against COVID. We trust, I have faith in you, Lord. Samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon ni Santos Gamisa atong gipasidunggan si San Jeronimo, usa ka pari ug doktor sa atong simbahan. Ug aron kita may mutekosog andam nga sa ulugon kining Santos Gamisa, maginunsod kita sa atong mga sala. Nagakumpisa ako sa Dios nga makaygahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako iyamot sa hunahuna sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan kita sa Dios nga makaygahom sa tanan ug pasaydoon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Mag-ampo kita. O Dios, imong gihatagan si San Jeronimo nga pari
sa malumuog buhi nga gugma sa balaang kasulatan. Itugot ngang imong katawhan makadawat unta sa kalanon sa kalan. Diha sa imong pulong o dinhi niini makaplag sa tinubdan sa kinabuhi. Kinamugi pangayo, pinagi sa Panginoon si Kristo imong anak. Nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Hob. Si Hob mingon, nakadungog na ako ni anang tanan kaniadto. Apan unsaon man pagdaog sa tao batok sa Dios? Unsaon mo man paglalis kaniya? Sa libo kapangutana niya, walay makatubag bisan kinsa. Maalamon ang ugamhanan kaayo ang Dios, ug walay makasukol kaniya. Sa walay pagpasiraan, tayugo niya ang kabukiran, o gunubo niya ang iyang kasuko. Gipalinog sa Dios, o gitayog niya ang yuta, giyugyug niya ang mga haligi, o gisukaran sa kalibutan. Mahimong pugngan sa Dios ang adlaw aron dili musubang, ug ang mga bituon aron dili na muudanag. Walay nagtabang sa Dios sa pagbuhat niya sa langit o sa pagyatak kaniya sa buko-buko sa libyatan. Sa langit gibitay sa Dios ang mga bituon, ang kabo, ang Orion, ang Pleiades, ug ang mga bituon sa habagatan. Dili ta masabot ang mga dakong butang nga gibuhat niya, ug walay puas ang iyang milagro. Miagi ang Dios apan wala ko siya makita. Dadon niya ang gusto niyang kuhaon, ug walay makapugong kaniya. Walay makapangahas pagpangutana kaniya. Unsa bay imong gibuhat? Busa, unsaon kuman pagtubag kaniya? Bisag wala ako'y sala, maoray akong mahimo ang pagpakiluoy sa Dios nga akong magpuhukom. Apan, bisag pasultihon niya ako, dili ako makatuo nga patalinghugan niya ako. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio ang atong tubag. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan o Ginoo. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan o Ginoo. Matag-adlaw nagatawag ako kanimo o Ginoo. Kanimo gibayaw ko ang akong mga kamot. Maghuhat ka ba o mga katingalahang alan sa mga patay? Mubangon ba ang mga anino aron pagpasalamat kanimo? Padangata nga akong pag-ampo sa imong atubangan o Ginoo. Magsaysay ba sila sa imong kaluoy dito sa lubnganan? Sa imong kamatinud-anon dito kanila nga nangamatay? Padangata nga akong pag-ampo sa imong atubangan o Ginoo. Gipahibalo ba ang imong katingalahan dito sa kangit-ngitan? O ang imong katarong dito sa yuta sa kalimot? Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan o Ginoo. Apan ako o Ginoo, nagasinggit kanimo sa akong pag-ampo sa kabuntagon, nagahulat ako kanimo. Ngano o Ginoo, nagisalikway mo man ako? Nganong gitago mo kanako ang imong nawong? Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan o Ginoo.
Ang Ginoo manaan kaninyo. Kinatugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Jesus. Musunod ako kanimo, bisan asa ka moadto. Si Jesus miingon kaniya, ang mga milo may taguanan, ug ang mga langgam may mga salag, apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tao. Ug miingon siya sa laing tao, sunod ka nako. Apan miingon ang tao, Ginoo, muli una ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitupag, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw ug isangyaw ang gingharian sa Dios. May laing tao usap miingon, musunod ako kanimo Ginoo. Apan tuguti una ako pagpauli aron pagpanamilit sa akong banay. Si Jesus miingon kaniya, kinsa gani kadtong magsugod pagdaro ug unya magpunay glingi, dili angay sa gingharian sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pamalandong. Arita manukad mga igsuon sa usa ka santos ug doktor sa atong simbahan sa kinabuhi ni San Jeronimo, Saint Jerome. Kini siya mga igsuon sa iyang kinabuhi, iyang gipakita o gihagit kita niyang tanan, the love of the Word of God. Kining pulong sa Dios, iyang gipasinati unsa ka importante kining pulong sa Ginoo. Siya mga igsuon ang nag-translate, naghubad sa Bible into Latin Vulgate. Nakahimo siya nini mga igsuon because of the inspiration of the Holy Spirit. Grabe ang iyang struggle aron masibo ang katuyuan sa Ginoo pag-translate. Ug mo hinungdan mga binati kong maigsuon nga siya miingon gyud, Christian life, ang atong Kristohanong kinabuhi, should be guided by the Word of God. Kay matod pa niya mga igsuon, kinsa itong nakafamiliar kay ni Maong Santos, common kanya, famous na saying niya, ignorance of the scriptures is ignorance of Christ. Kung wata masinati o makasinati o saning pulong sa Ginoo, kining atong tagsa-tagsa ka Biblia, ay wata kaila sa Ginoo. Basic ini siya mga igsuon, nanukad gyud sa Jerome, diha sa mga pulong sa Ginoo, nga maunta ni siya magpalikon sa atong Kristohanong kinabuhi. Akong usbon, ignorance of the scriptures is ignorance of Christ. Kaya nga naman, kung atong mabasa word for word, gikan sa kinaunhan, sa mga pulong sa Ginoo, makaingon kita nga, buhi kayo. This is the beautiful love story of Jesus, of God, para sa ato ang mga igsuon. Kung giyon sa kita niya, pagluwas gikan sa atong mga sala, o gitagaan kita niya bagong kinabuhi, o magpadayon pagyon, pagpaningkamot, pagpuyo sa balaan. Mao kining gipakita ni Saint Jerome mga igsuon, unsa ka importante kining Biblia, nga ato untang panggaon, mangutana ko, kumusta ang atong Biblia? Giagupupan. Okay ra siguro na, oy, kung agupupan. Pero one time mga igsuon, nasubok ko gatanaw sa Biblia. Kaya ako, motor-motor man ko, kunya na-flat bitaw akong motor, mihunong ko, di lang ko magsisgot kung asa dapita, basta mihunong ko, usa ka shop bitaw, nagpaayo ko, nagpa-vulcate ko gligid, interior di ay. Sus, nag-uol ko sa Biblia. Kaya dito sa ilang aparador, siya mo'y santos, Biblia ra, baga ka na itong baga, bisaya. Dito, gibutang ang kwarta. Ngayon siya kadyot lang sir ha, kay suklian ka na ako. Dito gisuksok ang kwarta. Nag-uol ko, gatanaw. Kini sa mga binati kong maigsuon, naapoy lang kagulaan na to. Some people, experts kayo sa Bible. Ako, mo-admit ko, I'm not good in word for word, verse for verse, asa makit-an. Na uban maayo, dyan kaayo, niini. Debater pagani ng uban. Pero ang pangutanan ni mga igsuon, nga mo'y naghagit ka na to ni Saint Jerome, matod pa niya, the Bible was not given
for our information, but it was given for our transformation. Kining pulong sa Ginoo, sakto man ang muso sa atong una-una, sa atong kasing-kasing. Pero unta, dunay kausaban samtang nakihinabi kita sa pulong sa Dios. Iguna na kaimportante di ay mo nang tingo si St. Jerome, our Christian life must be guided by the Word of God. Kaya nga naman, na form good, gani, pinaagi sa iyang pagbasa mga iksoon sa Biblia, nakahimo si St. Jerome og penance and fasting, nakahimo siya charitable works sa mga needy ng inanglan. Iguna na di kaimportante mga iksoon, ang pulong sa Ginoo kana kumutuhop sa atong una-una o kasing-kasing and hopefully dunay transformation. Subo palandungon ang uban na transform ng bugiro man. Kinsay makidibate nako aling pulong sa Ginoo, dili man angay dibatihan, angay na siyang puyan o kunta makapausab sa atong batasan ngadto sa pagkabalaan. Mao ni say purpose mga binati kong maigsuon sa pulong sa Ginoo. No, mao na ang hagit nato ug dang pangutana. Unsa man ang imong Bible verse nga nahimo nimong motivation karon? Part sa imong guiding principle. Unsa man mangutana ko ninyo na kadaghan kaayo mga pulong sa Ginoo? Naa ba moy gipili? At least usa lang ang pinaka-common kaayo. John 3:16, pinakasayon. Pero para sa kuha mga igsuon, kay gipangutana ko ni pagsunog seminaryo, gipangutana jud ko ani. Unsa man ang imong paborito o guiding principle nimo, part sa imong guiding principle, Bible verse, wa jud katubag. Nag-edad ko ato og 18, wa jud ko katubag. Mao nang I was challenged, ang akong kuan, Bible verse, paborito jud kay nako hangtod karon, mao ni gahatag na ko motivation. Matthew 16, verse 24. Nagkanayon nito, if anyone kinsa ka tumusunod ka nako, must deny himself, take up his cross, and follow after me. Ako, buhagit po din to. Please, at least usa lang ka verse. Aron mamahimo kining guiding principle na to. Para sa itong motivation, aron singon niya na ang pulong sa Ginoo, kanunay magpahinumdum ka nato, pinaagi sa mga pulong, Bible verse, ng imong gipili. Unsa ka na siya? Hinaon, imong pangitaon ang pulong sa Ginoo aron singon ni ana dunay giya ang atong Kristohanong kinabuhi. Hinaot mo ang mag-iksoon. Dahil kung ikaw ginusitang kalibutan, kaya gigan sa'yo magkimanggitago na ako mo ang pangitapos sa kinamasamat sa mga tao. May magkalas ka na balik ka lamang dahil ko ng Diyos hanggang sa kanturan. Dahil ko ikaw ginagustan ang kalibutan, kaya gigan si mga magkatago na dawat kayo ang binong kapasang ginama sa mga tao, may mga kinangailiman sa tanang kalawa. Dahil ko ng Diyos hangtod sa kanturan. Maigsuon, pag-ampo ka mo ron ang aking sakripisyo de waton to sa Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Alang sa pagdaing paghimaya sa inalan, alang sa kapuslanan sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo, tuguti kami nga sa among pagpamalandong sa imong pulong, gumikan sa panig-ingnan ni San Jeronimo, madali kaming mag-andam sa among kaugalingon, aron paghalad kanimo sa gasa sa kaluwasan. Kiniamong ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga ato Dios. Santos gamahan Dios, nga tunay makagagahom sa tanan. Ang igmatarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaimong gitugot nga magsadya ang sibahan diha sa paghandom namo kang San Jerónimo. Sa ingon nga imo kami giligon pinaagi sa panikingnan sa santos niyang kinabuhi. Imo kami gitudloan pinaagi siyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi siyang pangaliyang nga makapahimot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos. Nagaday kami sa imong kahalang dun sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, santos, santos nga Ginoo, Dios na kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, o sana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, o sana sa kahitasan. Santos nga ikaw, Ginoo, tuboran sa tanang kasantos, ipatalang imong espiritu, aron pagsantos ni mga kasa, aron mahimo kini alang kanamong nalawas sa dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ang mihatag ini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata, kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mga akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat ka rin mo pag-usap. Mihatag ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ang Panginoon ka mga tanan gikani ini. Kay kini mo ang kalis sa ako dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasayo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo mabalik kanhi. Aron paghandom sa kamatayang pagkapanaw ni Kristo, nagahalag kami kanimo amahan, nining pang sa kinabuhi ang kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang ug maalagad kanimo. Himo anga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Ginoo, hinamdumi ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Alberto among Obispo, sa tanang kaparian, reliyoso o kining imong katawhan. Hinamdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mapanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong panagway. Kaluyi kaming tanan, himuha kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Santa Maria ang inahan nga ulay sa Dios, siyang bana nga si San Jose, uban sa mga apostoles, ni Santa Monica, among patron ni San Jerónimo, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayamon, pinaagi ni si Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya o piha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusan sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magiusa kita pagsangpit sa amahan gamit ang mga pulong nga iyang gitudlo kanato. Namo nga na kasalangit panggay ng imong alan, umabot ka na mo ang imong gingharian. Mahatuman ang imong pagbut, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalauna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasaylo kami
sala kanamo ug dili mo kami itugian sa panulay irunua luasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ini panahon na aron tinabangan si imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilay sa tanang kasamop. Samtang nagapaabot kami nga malauman sa pagbalik ni si Kristo, among mananubos. Kaimo man ang gingharian ang gahubog ang himaya hangtod hangtod sa katulad Ginoong Hesukristo na ngayon kasi mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo ayaw tanawa ang among mga sala kundili ang pagsalig sa imong simbahan Og sibo sa imong kawabuto na tagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kordero sa Dios nga nagawangtang sa mga sala sa kalibutan. Kini mao si Kristo ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Inadto ko angay nga makalawat kini mao apan ipambulong lamang ug mamaayaw. Lawas ug dugo ni Kristo.
Manindog paliho, magampo kita. O Ginoo, ang among gikalawat, makadasig unta sa kasing-kasing kanamong imong mga alagad, aron magtuon kami sa santos nga mga pagtulunan. Makasabot unta kami sa imong gisunod, ug sa pagsunod, makadangat sa kinabuhing dayon. Kinamong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mangluhod, Oratio Imperata. Dios among Amahan, misangpit kami kanimo, nining panahon sa among panginahanglan. Ngaon ta mapanalipdan mo kami, batok ning hulga sa COVID-19, nga mikalasa sa pila ka magkinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon, sa inungdan ni maong virus, nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang magkamot ug lamdaging munahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakus ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga makawani sa lokal ug nasudnong pagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita ug kasulbaran sa maong pandemya. Matagan ta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangaliw po usab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya. Mahatagunta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag ka nawa ang grasya nga maghiyo sa kami sa pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa Ginoong si Kristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Jeronimo, Santa Monica, kamong tanang mga santos ug santas sa Dios, iampo ninyo kami. Manindog paliho. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makaigahom sa tanan. Ang Amahan ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nalad ang santos gamisa, panglakaw kamo, dala ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Inahan sa Dios, inahan sa Dios, unsay gihangyo ko. Itugyan ako.
Sa pagpakita.